Salmo Kapitulo 144. Usa ka hari nagpasalamat sa Dios tungod sa kadaugan. Dalaygon ang Ginoo nga akong tigpanalipod. Gibansay ako niya alang sa gubat ug giandam alang sa panggubatan. Siya ang akong manlalaban ug tigpanalipod, ang akong dalangpanan ug manluluwas. Ug diha kaniya misalig ako nga wala gayoy daotang mahitabo kanako. Gibuntog niya ang kanasuran nga ilalom sa akong pagmando. O Ginoo, unsa ba gayud ang tawo nga tagdon mo man siya? Unsa ba gayud ang tawo nga hunahunaon mo man siya? Sama lamang siya sa huros sa hangin, sama lamang lumalabay nga anino ang iyang mga adlaw. O Ginoo, ablihi ang langit og kanaog ngari. Hikapa ang kabukiran ug mubuga kinig aso. Magpadala og mga kilat og patibulaaga ang imong mga kaaway. Buhii ang imong mga udyong aron manaagan sila. Gikan sa langit, kabuta ako og kuhaa gikan niining lalom nga tubig. Luwas sa ako gikan sa gahom sa mga langyaw, nga mga bakakon nga nanumpa nga sila nagsulti sa kamatuoran. Mag-awit ako bang bag-ong awit alang kanimo, O Dios. Tugtugon ko ang alpa nga nay 80 ka kwerdas ug awitan ko ikaw. Ikaw ang naghatag og kadaugan sa mga hari ug ang nagluwas sa imong ulipon nga si David. Luwas sa ako gikan sa bangis kong mga kaaway, panalipdi ako gikan sa gahom sa mga langyaw nga mga bakakon, nga nanumpa nga sila nagsulti sa kamatuoran. Sa panahon sa ilang kabatan-on, ang among mga anak nga lalaki may sama unta sa mga tanom nga lig-on na, may sama unta ang among mga anak nga babayi sa mga estatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo, mapuno unta sa tanang matang sa abot ang among mga kamalig, ang among mga karnero sa kaumahan manganak untag linibo. Musanay unta pag-ayo ang among kahayupan ug dili gayud kakwaan. Wala untay hilak sa kagul-anan diha sa among kadalanan. Bulahan ang nasod nga makabaton sa samang kahimtang, bulahan ang mga tawo nga ang ilang Dios mao ang Ginoo.